Nasudot, nasud. Ay. Sige. Wala matay ba? Ayan, naghap. Atay, what do they dyan namatay, oh? Wala na dyan live? Ano? Wako nakatira ni Sabay. Bantog rong wala matay, Desync rong di hapoy na kam. Buang nga ka daw. Asa dapit ba? 240. Dan na dre, padong na. Dan na dre. Nice. Yeah, asa mo not si begini ha. Okay, bon. Sige na. Wah! I'm kanot. Tugay wari ba? Nang laban. Tapos may kasat ba ha? Dara ka. Sige na. Tapos lang yung kontra nagtira. Nice. Rada. Isa ako nade. Biril lang. Naanalay lang yung kontra lagi. Atong inisulong dito. Nabisi sila. Number 4. Dek, nasud dia. Nice ya. Last man. Combo. Nice ya. Gabi kuya ba? Na down to ya kato yung gitrahan. Oh, down to daan. Pisti ko ka mag-ingon na minog glass ka kontra to. Dara ubos. Ada. Ngita po pang range. Nice not. Iki doa. Ubala iki na. Nice not. Ate gikawat akong kill daw. Kira. Pangitan ka ng scope eh. Wow, Dara. Sige. Flip side na ako po na. Nanang zone. Agat, please. Check likod. Paano nga sila doon? Siguro. Ang tanaga. Tatbang. Asal, zona sa range. Dari. Asulti ang wala sa tanang corner pagado daw. Sumokay ako dire ninja unda. Ninaog na. Ya, Buang armor. rame. Kabiri mi ha. Kabiri rame. Ah. Hindi ko sa itawa. Ini not.
Yang yun nandito kayo para makakuha mo. May armor pa? Armor. Na ada rin level 3. Lamat. Herman. Ha? Tara. Iyo gym din ako. Mag-smoke tadi? Hinay. Smoke tadi? Pwede. Ada naman malingi ang dikit. Ano lang? Hindi smoke. Smoke gusto ngo, smoke ko. Asa ko nabit mo yung smoke ba? Karang pato sa hele he. Ha? No choice kasi. Ni post mo sila. Ware. Yat. Ari smoke lo, try smoke. Tago smoke. Nice dot. Labas ka, next ka isa. Nice ko na, 145. Stay ha? Kita dua. Kabirang karape o saan nag-ipa ko. Sulpi. Okay na kasud ko. Wala. Down sa. Okay, smoke ko grenade wa. Hindi mo matay ba? Sulpi. Ali, asa alam mo. Okay. Duha lang to kontra. Isa, busa ko. Busa. Narelasod. Sabi ha, boss pa po ko. To sila sa Narbay. Wa ka. Narespi ka. Babaw. Piste ko na dada. Lipot pikas. Wala, piste. Sa kilid ko na eh. Muna ko ng muran. Balik ko gawas dito sa pungbo. Tanaw ito ha. Data respawn, kilid. Napaka-smoke ko na. Ayos ha. Ano ko ito lo? Nakastore pa sa. Tatang sunungan ta? Saram siguro na? Nagawas. Dari sud eh. Dasod. Ay. Sige. Wala matay boy! Ayan, naghapa, way. Atay wadyo din dyan na matay oh. Wala na dyan live? Ano? Wala ko nakatira ni Sabay. Wala ito ka wala matay. Desync. Kung hindi hapon